kuan light sana. Magkakasaka ganyan. Oo, dapat check plastic. Sabi na nawag kay naguyawan siya. Gibusin ako gablikit ako yun. Pero dili lagi kita kakita sa kuan mga chat. Naami sa Simala guys ni Mama Mary. Mapasalamat ta. Picture ito ba? Oh. Dito. Gibe na, sunod ako nimo be. Sana deh bio. Udah na. Ate, di ka picture, may din mangani. Asa na silang mama? Ay, mama. Unsa man na? Simbahan na sa. Sa Bukuan House na sila. Sa pura. Padulong ni mo ako ni Mama Mary. Ay, gipantabunan. Tulog ka dik, tulog ka patong no.